pagkumpisal. Ang nagatago sa iyang mga paglapas dili magauswag, apan bisan kinsa nga magatugan og magabiya sa iyang sala mudawat sa kaluoy. Ang mga kahimtang sa pagkabot sa kaluoy sa Dios mauyano kun masayon kaayo ug matarong ug makatarunganon. Ang Ginoo wala magkinahanglan kanato sa pagbuhat sa ubang makapasubong butang aron kita makadawat sa pasaylo sa sala. Dili kinahanglan kanato ang paghimog hataas ug malaay nga mga pananaw kun paghimog mapait nga mga pagantos kun pagpenitensya alang sa pagtugyan sa atong mga kalag sa Dios sa langit kun sa pagwagtang sa atong mga kalapasan kun dili siya kadtong nagasugid og nagabiya sa iyang sala makadawat sa kaluoy. Ang apostol miingon, magsinugiray ang usag-usa kaninyo sa inyong mga sala ug magampo ang uban kaninyo tungod sa uban aron nga mga ayo kamo. Isugid ang imong mga sala sa Dios, kay siya da ang makapasaylo kanila og sa inyong mga sayop sa usag-usa. Kung ikaw nakasala sa imong higala kun sa silingan, pagaangkunon mo ang imong sayop ug maoy iyang katungdanan ang pagpasaylo kaninyo sa walay kaulangan. Unya, pagapangitaon mo ang pasaylo sa Dios, tungod kay ang igsuon nga imong hingsad-an butang nga kaugalingon sa Dios, ug ang pagdaot mo kaniya nakasala ikaw batok sa iyang magbubuhat ug manluluwas. Ang maong hitabo gidala sa atubangan sa matuod lamang nga manlalaban ang atong dako ug hataas nga saserdote nga gisulayan siya sa tanan nga paagi ingon kanato apan walay sala ug siya takos sa pagkaluoy sa atong kaluyahon ug ni kaarang sa paghinlo sa tanang mansa sa sala. Sila kadtong wala magpahiubsanon sa ilang mga kalag sa atubangan sa Dios, sa pag-angkon sa ilang sayop, wala pagayud makatuman sa unang kahimtang sa pagdawat. Kung wala pa kita makahinasa nga ang paghinulsol nga dili pagbasulan ug walay matuod nga pagpaubos sa kalag ug pagsubo sa espiritu nagasugid kita sa atong mga sala, dinumtan ang atong kadautan. Sa pagkamatuod gayud wala kita magapangita sa pagpasaylo sa mga sala. Ug kun wala gayud kita magpangita, dili gayud nato hikaplagan ang pakigdait sa Dios. Ang katarungan lamang kung nganong wala kita makadawat sa pasaylo sa mga sala nga nangagi, mao nga dili kita gusto sa pagpaubos sa atong mga kasing-kasing ug mosunod sumala sa mga kahimtang sa pulong sa kamatuoran. Adunay matin-aw nga pagtudlo mahitungod ni ining butanga. Ang pagsugid sa sala bisan sa kadaghanan kun sa hilit kinahanglan nga pagabation sa kasing-kasing ug igasaysay sa walay liko-liko. Kini dili arang igapugos sa makasasala. Kini dili pagabuhaton sa walay dapat sa mas sinalaypong paagi. Kun ipugos ni adtong walay pag-ila sa mahugaw nga kinaiya sa sala. Ang pagsugid nga gikan sa kinahiladman sa kalag makakaplag sa iyang dalan ngadto sa Dios ug sa walay katapusang kaluoy. Ang mag-aawit miingon, haduol si Jehova sa mga ginahago sa kasing-kasing ug magaluwas siya sa mga mahinulsulon sa espiritu. Ang matuod nga paghinulsul kanunay pintok sa kinaiya ug magaila sa mao gayong mga sala. Tingali ingon niining kinaiya pagkadadon sa atubangan sa Dios lamang. Tingali sila mga sayop nga kinahanglang igasugid sa tagsa-tagsa nga nagaantos sa kadautan tungod kanila.
Kung tingali sila ginahimo sa atubangan sa kadaghanan, ug niana kinahanglan nga igasugid sa kadaghanan. Busa ang tanang pagkumpisal, kinahanglan nga tukma og pintok sa pag-angkon sa mga sala, gayud nga imong nabuhat. Sa mga adlaw ni Samuel, ang mga Israelihanon mibulag sa Dios. Sila nagaantos sa gisangputan sa sala. Kay nawala ang ilang pagtuo sa Dios, nawala ang ilang pag-ila sa iyang gahom ug kaalam sa pagmando sa nasod, nawala ang ilang paglaom sa iyang katakos sa paglaban ug pagbulig sa iyang buluhaton. Mitalikod sila gikan sa dakong magmamando sa kalibutan ug nagtinguha nga pagapamunuan sila ingon sa mga nasod sa naglibot kanila. Una sila makakaplag og kalinaw, naghimo sila ni ining pagsugid nga matin-aw. Kami nagadugang sa among mga sala ni ining dautan sa pagpangayo kanamo og usa ka hari. Ang maong sala nga ilang hingsad-an kinahanglan gayud nga igasugid. Ang pagkamakaliton nagsakit sa ilang kalag o nagapabulag kanila gikan sa Dios. Ang pagkumpisal dili pagkadawaton sa Dios kun walay tinuod nga paghinulsol o pagkausab. Kinahanglan nga adunay tinguha sa mga pagkausab sa kinabuhi. Ang tanang butang nga mangilad sa Dios kinahanglan nga isikway. Kini mao ang pagasangputan tungod sa matuod nga pagsubo sa sala. Ang buluhaton nga pagabuhaton nato sa atong bahin sa matin-aw anaa sa atong atubangan. Panghugas kamo, paglinis kamo, ibutang ninyo sa halayo ang inyong mga dautang mga buhat sa atubangan. Hunong sa pagbuhat sa dautan, pagtuon sa pagbuhat sa maayo, pangitaa ang katarungan, luwasa ang ginadaog-daog, hukmi ang mga ilo, buliki ang balong babayi. Kun ang dautan mo pahiuli sa saad, mohatag pag-usab ni ang iyang gikawat, mulakaw sa mga balaod sa kinabuhi, walay pagbuhat og dautan, siya sa walay duha-duha, mabuhi siya dili mamatay. Si San Pablo sa pagsulti mahitungod sa buhat sa paghinulsol miingon, kini usab gayud nga ingon sa Dios gipasubo kamo. Daw unsa nga ingon sa Dios gipasubo kamo. Daw unsa nga pagbaninguha ang gibungan niya kaninyo. Daw unsa nga paglaban kaninyo, daw unsa nga kaligutgot, daw unsa nga kainit nga paghandom, daw unsa nga kakugi, daw unsa nga pagkamatarong sa tanan nagapahayag kamo nga mga putli sa buluhaton. Kun ang sala nakapatay na sa maayong salabutan, ang mamumuhat ug dautan dili na makaila sa mga sayop sa iyang kinaiya. Bisan mo ila sa dakong kadautan nga iyang nahimo, ug kun dili siya muuyon sa madanihong Espiritu Santo, siya sa kabuta magapadayon sa pagpalabi sa iyang sala. Ang iyang pagkumpisal dili matuod og masingkamuton. Sa tanan niyang pag-ila sa iyang sayop, gipakapinan niyag hangyo sa pagbalibad sa iyang nabuhat. Pinahayag nga kun dili pa lamang ang ubang mga kahigayunan, wala unta siya makahimo niini kun niana nga maoy ginikanan sa pagbadlong kaniya. Sa human makakaon si Adam ug si Eva sa bunga nga ginadili, napun-an sila sa kaulaw ug kahadlok. Sa sinugdan ang ila lamang hunahuna mao kun unsaon pagbalibad tungod sa ilang sala ug paglikay sa makalilisang hukom sa kamatayon. Sa pagpakigsayod sa Dios mahitungod sa ilang hingsad-an, si Adan mitubag nga ang iyang sala gipasangil ang uban sa Dios ug ang uban sa iyang kakuyog. Ang babae nga gihatag mo kanako nga akong iga kauban, gihatagan niya ako sa kahoy ug mikaon ako. Ang babae usab nagbutang-butang sa bitin nga nag-ingon, ang bitin naglimbong kanako ug mikaon ako.
Ngano nga gibuhat mo ang bitin? Ngano nga gitugutan mo siya sa pagpaadto sa tanaman sa Eden? Kini mao ang mga pagpangutana nga gipasabot sa iyang Eva pamalibad alang sa iyang sala. Ug sa ingon niini gidatugan kun gipasanginlan ang Dios nga maoy tagsala sa ilang pagkahulog. Ang espiritu sa pagkamatarong sa kaugalingon nagagikan sa amahan, sa bakak o gipasundayag usab sa tanang mga anak nga lalaking babayi ni Adan. Ang mga pagsugid kun pagkumpisal nga ingon niini dili linamdag sa Dios nung espiritu ug dili pagadawaton sa Dios. Ang matuod nga paghinulsol magadala sa tao sa pagpasan sa iyang kaugalingong mga sala ug moangko niini sa walay paglimbong kun pagkasalingkapaw. Ingon sa timawa nga maniningil sa buhis, dili nagyahat sa iyang mga mata ngadto sa langit ug mituaw siya, Ginoo, kaluyi ako nga makasasala. Ug kinsa kadto nga moangkon sa iyang sala, pagapakatarungon. Kay si Jesus tungod sa iyang dugo magatabang sa kaayuhan sa mahinulsulon nga kalag. Ang mga pananglitan nga anaa sa pulong sa Dios sa matuod nga mga paghinulsol ug pagpaubos magapakitag espiritu sa pagsugid nga walay pagbalibad tungod sa sala kun pagsulay sa pagkamatarong sa kaugalingon. Si San Pablo wala mangitag ikasalimbong sa iyang kaugalingon. Siya nagpintal sa iyang sala sa labi kaitom. Wala magsulay sa pagtabon sa iyang sayop. Miingon siya, gibutang ko sa mga bilangguan ang daghan nga mga balaan. Sa nakadawat ako og pagbulutan sa mga punuan sa mga saserdote. Og sa gipamatay sila, gihatag ko ang akong pagtando. Ug sa pagsilot kanila sa makadaghan sa tanan nga mga sinagoga. Gipugos ko sila sa pagpasipala ug sa gipungtan ako og hilabihan batok kanila. Gilutos ko sila hangtod sa mga kalungsuran sa lain nga yuta. Siya wala magaukon-ukon sa pagbutiyag nga si Kristo Jesus mianhi sa kalibutan sa pagluwas sa mga makasasala nga kanila ako nahauna. Ang mapaubsanon og mahinulsulong kasing-kasing, madaog tungod sa matuod nga paghinulsol, maantigong mumahal sa gugma sa Dios og sa bili sa Kalbaryo. Ug ingon sa anak nga lalaki nga magasugid sa mahigugmaon nga amahan, mauusab ang tinuod nga naghinulsol magadala sa tanan niyang sala didto sa atubangan sa Dios. Ug kini maoy nahisulat, kun isugid ta ang atong mga sala, matarong og matinumanon siya, aron nga pasayloon kita niya sa atong mga sala, og pagahinuan kita niya sa tanan nga kadautan.